John chapter 17 verse 3. Og kini mao ang kinabuhing dayon nga sila unta makaila kanimo ang bugtong tinuod nga Dios ug ni Hesukristo kinsa imong gipadala. John chapter 17 verse 4. Ako nakahimaya na kanimo dinhi sa yuta. Ako nakatapos na sa buluhaton nga imong gihatag kanako aron himuon. John chapter 17 verse 4, 5. Og karon o amahan, himayaon mo ako uban sa imong kaugalingon sa himaya nga akong nabatonan uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. John chapter 17 verse 6. Ako nakapadayag na sa imong ngalan ngadto sa mga tawo nga imong gihatag kanako gikan sa kalibutan. Imo sila ug ikaw mihatag kanila kanako ug sila nagbantay sa imong pulong. John chapter 17 verse 7. Karon sila nakahibalo na nga ang tanan mga butang nga bisan unsa ang imong ihatag kanako gikan kanimo. John chapter 17 verse 8. Kay ako nakahatag na ngadto kanila sa mga pulong nga imong gihatag kanako ug sila nakadawat na kanila ug siguro gayud nga nakahibalo nga ako nagagikan kanimo ug sila mituo nga ikaw mipadala gayud kanako. John 17 verse 9. Ako nagampo alang kanila, ako wala magampo alang sa kalibutan apan alang kanila nga imong gihatag kanako kay sila mga imo. John chapter 17 verse 10. Ug ang tanang ako imo ug ang imo ako ug ako nahimaya diha kanila. John chapter 17 verse 11. Ug karon ako dili na dinhi sa kalibutan apan kini sila ana sa kalibutan ug ako nag-anha kanimo balaan nga man bantay pinaagi sa imong kaugalingon nga ngalan kadto sila kinsa imong gihatag kanako aron sila mahimong usa sama kanato. John chapter 17 verse 12. Samtang ako uban kanila dinhi sa kalibutan, ako nagbantay kanila dinhi diha sa imong ngalan. Kadtong imong gihatag kanako akong nabantayan ug walay usa kanila nga nawala gawas sa anak sa kalaglagan aron ang kasulatan matuman. John chapter 17 verse 13. Ug karon moanha ako kanimo ug kiniining mga butang nga ako nagsulti dinhi sa kalibutan aron nga sila makaangkon sa akong kalipay nga matuman diha sa ilang mga kaugalingon. John chapter 17 verse 14. Ako nakahatag na kanila sa imong pulong ug ang kalibutan nagdumot kanila tungod kay sila dili iya sa kalibutan bisan ingon nga ako dili iya sa kalibutan. Chapter 17 verse 15. Ako wala nagampo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan apan nga ikaw kinahanglan magbantay kanila gikan sa dautan. John chapter 17 verse 16. Sila dili iya sa kalibutan bisan ingon nga ako dili iya sa kalibutan. John chapter 17 verse 17. Balaana sila pinaagi sa imong kamaturan ang imong pulong kamaturan. John chapter 17 verse 18. Ingon nga ikaw mipadala kanako ngadto sa kalibutan bisan pa ingon ako usab mipadala kanila nga ngadto sa kalibutan. John chapter 17 verse 19. Ug tungod og alang kanila ako nagbalaan sa akong kaugalingon aron sila usab unta mabalaan pinagi sa kamaturan. John chapter 17 verse 20. Wala ako nagampo alang kanila lamang apan alang kanila usab nga mituo kanako pinagi sa ilang pulong. John chapter 17 verse 21. Aron nga silang tanan magkahiusa sama nga ikaw amahan ania kanako ug ako naa kanimo aron sila usab magkahiusa dinhi kanato aron ang kalibutan muto nga ikaw mipadala kanako. John chapter 17 verse 22. Ug ang himaya nga imong gihatag kanako akong gihatag kanila aron sila magkahiusa miingon nga kita usa. John chapter 17 verse 23. Ako anaa kanila ug ikaw ania kanako
aron nga sila mahimong hingpit diha sa usa, ug aron ang kalibutan mahibalo nga ikaw maggadala kanako ug maghigugma kanila sama sa imong paghigugma kanako. John chapter 17 verse 24. Amahan buot ko nga sila usab kinsa imong gihatag kanako, maguban kanako asa man ako, aron sila makakita sa akong himaya nga imong gihatag kanako, kay ikaw nahigugma kanako sa wala pa matukod ang kalibutan. John chapter 17 verse 24. O matarong nga amahan ang